Ilha og sayri ang karaang pulong. Ang karaang pulong sa Ebanghelyo karong adlaw, Hulyo 3, piyesta ni Santo Tomas Apostol nga makita o madungog ug mabasa nato sa Ebanghelyo ang pulong nga ikatapion. Itapion. Di na ta kasabot niini, especially young people. Sama nang itapion. Itapion gani butang. Itaklap, di ba? Mga karaan o maghakop ta sa una mga dahon-dahon, mga herbal plants, itaklap. Yan na. Mo po na itapion. Og itapion gani nimo, pananglitan kamot ni nimo, itapion imong pikas kamot, ipatong nimo, itaklap, idapat. Mo na itapion. Mo nga pangyon sa tutuma sa Ebanghelyo karon nga gawas ko ni ikatapion ko akong tudlo sa mga samad nilagbasan sa bangka ug sa lansang sa Ginoong Hesukristo sa iyahang kamot o kilid, di ko mo tuo. So itapion, buti pasabot og naiuwat uwat sa Ginoo, tapion madapat, mahikap, mabutang, mataklap. Itapion. Kita usahay sa atong kinabuhi. Ang pagtapion sa atong makamot ngadto sa ubang mga tao, makatabang baya na nila. Kaya ang pagtapion sa atong mga kamot in a figurative manner ngadto sa ubang mga tao nagpasabot nga kita nagihiusa nila. Nakigsama nila, nakiguban nila diha sa ilang mga kasakitan sa kinabuhi. Sa mga masakiton, importante ang pagtapion sa kamot. Mabitaw na ang pari og maghilog, itapion ang kamot sa pari ngadto sa hilugon, or ang pari og magbunyag, itapion ay ang kamot ngadto sa bunyagan. Ang obispo og magordina og mga ordinahanan pagkapar, itapion ay ang kamot, ipandong iyang kamot sa ulo sa mga gipang ordinahan. Itapion. Ilha og sayri ang karaang pulong.